Kung gibati nimo nga nag-inusara ka sa kinabuhi, hinumdumi nga dili ka gayud biyaan sa Ginoo. Tingali adunay mga higayon nga walay tawo nga nakasabot sa imong gibati, apan ang Dios nakaila sa imong kasing-kasing ug nag-uban kanimo matag adlaw. Ayaw hunaw-naa nga wala kay bili tungod kay nag-inusara ka. Ang imong bili dili naka-base sa gidaghanon sa imong kauban, kundi sa gugma sa Dios kanimo. Siya miingon, dili ko ikaw biyaan ni pasagdan. Sa imong kahilom ug kamingaw, himuha kini nga panahon sa pagduol sa Ginoo. Iampo kaniya ang imong kasakit, kahadlok ug kabalaka. Ang Dios makahimo sa pagpuno sa kahawang sa imong kasing-kasing ug paghatag og kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan. Tingali karon naglakaw ka nga murag ikaw ra usa, apan sa tinuod adunay Ginoo nga nagkupot sa imong kamot. Padayon lang sa pagtuo, pag-ampo ug pagsalig kaniya. Sa hustong panahon ihatag niya ang mga tawo ug mga panalangin nga angay para kanimo. Mag-ampo kita, Ginoo, sa akong pagbati nga nag-inusara ako, pahinumdumi ako nga ani aka kanunay uban kanako. Puna ang akong kasing-kasing sa imong gugma, kalinaw ug paglaom. Amen. Kung nalulong ka sa bino, aya paghunahuna nga wala nay paglaom alang kanimo. Ang Ginoo wala magtan-aw sa imong kapakyasan aron hukman ka, kundili aron tabangan ka nga mobangon pag-usab. Ang matag adlaw o sa kabag-ong higayon nga mobalik sa Dios ug magsugod pag-usab. Ang bino makahatag tingali og temporaryong kalimot sa kasakit, apan ang tinuod nga kalinaw gikan sa Ginoo. Aya kaulaw ang pag-angkon nga naglisod ka, ang pagdawat sa imong kahimtang mao ang unang lakang sa kaayuhan, pag-ampo duol sa pamilya o mga tawo nga mosuporta kanimo ug pangayo og tabang kung kinahanglan. Hinumdumi ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, mahimo ko ang tanan pinaagi ni Kristo nga nagapalig-on kanako. Pilipos 4:13. Dili ka mag-inusara sa imong pakigbisog. Ang Dios andam mapalig-on kanimo matag higayon nga gusto nimong mubangon. Ginoo, tabangi ang among igsuon nga nakigbisog sa pagkaulipon sa bino at agi siya og kusog sa pagbiya sa makadaot nga batasan, kalinaw sa kasing-kasing ug bag-ong paglaom sa kinabuhi. Amen.